Rinikistas, anak. Vlogger na. Vlogger na. Ayun. Iba mo na. Ang ila pa sa iyo. Sige na, tan. Ang babae, magbabae. Okay, raw, pinido. Ikaw rin ako na ako. Hindi ako. Wala ka ito.
wala giginsa na lagi na. Gabriel sila. Gabriel sila. Gabriel sila. Ulo pa ako. MacArthur. Korea! Hoy, hoy. I know that. Thank you. Umod ay ko. Umod. Umod. Uy, umod. Dali. Dali, umod. Uy, dali. 4, 5, 6, 7. Umod na, mami. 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 Si Telma. Kaila? Ha? Kay Erwin? Patay naman na. Lagi man natin. Uy, wala yung Ha? 1, 3. Ha? Dook dito, botong ay. Dook man, dook man. Dook man. Eman. Kimchin ka kay. Kimchin, kaya may duto kung ayaw yan na. Kung lang ayaw, bako di ko niya. Kimchin, mura naman pag-kita. Pwede mong ilong, dapoy na mong ilong. Jen, dapoy na mong ilong. Wala din yung kalimutan. Iya, ma. Kulong ka ilong, kulong mo. O, sabi na. Okay na yung ilong.
Si Eddie Quezon. Umurong tanya ulit yung kapaiti. Ako ano, kanina po, sige na. Uy, ako. Ako. Na. Sige na, pagdod mo. Oo, yan ano. Napagasa mo lang. Alam, gusto ka rin. Ika na. Bumudmud na ito, bumudmud. Gusto mo na? Ayaw, bumudmud, ayaw. Ako na isuot. Sa Jen. Bumudmud na si Jen. Bakit ka sakit? Bumudmud na Jen. Ay, tinasin. Pagdod. Si Charis. Lili, pangan karon. Basta bigyan ko na siya. Si... Wala ko na eh. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Uy, magbihay, uy. 1, 2, 3, 4, 5. Iyan nga yung karon. Kaya nag-accept para si Dayan. 1, 2, 3, 5. Iyan nga yung karon. Ayaw na ginagawa. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Wala. Iyan pangan karon. Ang karon di ay. Sige. 1, 2, 3, 4, 5. Wala. Sige. 1, 2, 3, 4, 5. Makabaiti sila. Ang chili dito. Ron, umod. Hoy, umod. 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 Umod kami. Sige na, mami. Umod, please, mami. Mami, hindi na yan. Sige na, mami. Paliho. Umod. 3, 4, 5. nakalimutan nga. Mama, Day. More than